Ang panalangin makuha sa usa ka tawo pinaagi siyang pagpaningkamot uban sa pagampo. Muna ikaw igsoon ayaw kasina kung unsay naabot sa uban. Kay wala man ka nasayod, giunsa nila pagpaningkamot ka na nga makabot na nila ug wala pud ta kay balo basin reward na sa Ginoo nila kay naa sila mga gipanghimo nga mga buhat nga nalipay ang Dios sila gigantihan. Munang ikaw pagpaningkamot uban gyud ang pagampo ug maglikay lang gyud ta sa mga sala bitaw nga mortal kay usahay kanang mga sala nga nahimo nato mahimo sad nang babag sa mga grasya nga ipiyal ug ihatag sa Ginoo sa atong kinabuhi. Amen. Igsuon, dapat gyud tang makahibalo sa 10 Commandments, no? Ilabi na gyud ng unang sugo nga nagaingon nga higugmaon nato ang Dios labaw sa tanan. Ug daghang wala pa kahibaluan eh. So karon unsa mang paagi nga ato ipakita sa Ginoo nga nahigugmata. Una, dapat may nampuon kang pagkatawo sa tanang adlaw nga magampo ka sa dili pa ka matulog pagmata sa buntag. Dili lang kay muilat ta sa Ginoo kung naalang tay pangayuon, usahay magampo ta sa Ginoo panahon sa Domingo or mudangop ta sa Ginoo kay crisis na kay atong kinabuhi. Dili ingon ana igsuon. Kay nindot nga magmahal ta sa Ginoo nga may taglawas. Nindot nga magdahig pasalamat sa Dios nga naatay maing kusog. Di na to paabton nga ma-stroke na ta sa kapatamangandoy nga gusto tag magmahal og Ginoo. Dili na mo'y gusto sa Ginoo igsuon. Kay ang timaan nga atong mapakita nga nahigugmata sa Dios mo nang magkinabuhi kitang may nampuan. Kung wala pa ni buhata sa imong kinabuhi, buhata na mintras may panahon pa kita. Amen. Igsuon, nindot ra gyud tong bahala ka basta magmahal ka og Ginoo. Kay sa atong kakabos, inani ra gyud nato mabati ang mga panalangin ug grasya ay hatag sa Ginoo nga sarang ta mabuhi. Pait kay nang kabus pa ta, pero di gyapon ta magmahal og Ginoo, no? Panultihon sa uban pobre na gani, di pa gyapon magampo, salbahis pagyud. Na unsaon man paghatag og kaluoy ug panalangin sa Ginoo sa atoa, mo nang bisan kabus kita basta magmahal ang ta Ginoo. Nara gyud ang presensya ug tabang sa Ginoo. Amen.